Isa mas British to yun. Kasi makinuktok. May problema ni. Akong tuulon ni. Soy, problema ni mo siya makinuktok. Puro maglaglo man kayo problema, layo magpanglantaw. Ayaw, di ma. 4 anyos na ko ba niya? O try kuya ba? O pagkagi ng mga uyab-uyab day. Lagi? Sana. British soy, way uyab. O gani. Nagtagtiso yan ni bro, tayo uyab. Ba, ba ni mo diskarte na nga. Ako sa una, 17 na naman ko'y uyab. Yung sa mo ang uyab din. Kaya na. Siya man, sugot ka. Pagkaan tayo kag lumay. Oh. Kung mo na'y paraan para makauyab ko. Ano, hindi ko Kasi dawaton. magmahay ka kay daghanap mo babae mo. Si bukod si mo ha. Aw, kana ba nga alam yan ha? Sugot juga. Oo, sagot ko. Aman ron. Mabot. Naway kwao na. Sige. Diyar ka ha. Mabot. Kini. Pag makauyab nyo ko ani. Hindi tayo epektibo itong umaya to. Gusto din siyang mangitag uyab daghan. Hindi mo naman. Problema na po siya kay daghan kay uyab. Sikreto ron ako niya kung panglumay ba. Kaya nakabaloan eh. Saro siya ka uyab ba ni. Ayun. Kaya magpaglumay eh. Sus. Oh, ini siya. Tuato niya, eksaba niya. Kini sa balay ko na kung nagitanong ba, kay effective kini nga lumay ni. Ayaw, di ma. Layo dito na. Yung saba yun nga. Ay, lumay. Daghan yung bolso ka, maglima na po ko. Bola lang yan. Na kay babae makitaan mo, ni unay mo ipakaon. Kaano kasi ha? O, ipakaon mo siya. Ay, ka problema. Mukhaan ka sani? Ikaw lagi na, nga. Di ka na ugkuan. Sige, sige. Matik sa kuha na niya, presko kaya na nga. Kuhan. Ako ni pakaon sa akin. Ay, hindi kinakutumbahan na ba? Kasi ba problema na po ka makauyab ka, ha? Daghan na yung uyab. Panghatag mo isa. Mali, tagaan ka. Antay ka. Ito, taguwi lang ni gamay. Ay, lang, iyo kayo pumunta na. Oh my God! Ito yung babae. Tingin na. Kung ipit ka na kung lingon. Hindi ka maingon bang nangati ko si mo. Tingin na. Mo pick do gani? Tingin. Aram mo, mailhan yun mo. Kauya ba yung gabi? Ayaw, di ma. Akong dulon? Ikaw rin bahala diya. Ako wala na makuha na. Ako sa dulon. Kung ikaw may munguyab ka. Di rin ako. Sa good? Saman. Ibo ka na ako. Naituyo no ba? Pupahan ni mo. Pwede ba gilang ila? Kinitay ko. Salamat iyo ha. Nakoy challenge ba? Sugot ba ang challenge? Challenge. Kasi gusto kayo na. Ayaw, di ma. Karta ko. Ay, di ba ko. Paingon sila mga utahay ko. Ah, dili lagi. Challenge na, dali ra kay ni siya. Sige, ito man na. Kung imo ning makaon, tagaan tag 100. Sige, makahilo na. Dili lagi na makahilo. Kung imo ning makaon, tagaan tag 100. Sige, kuha na ha. Nang Dili lagi, try lang mo. kuha na sa kuha. Kapal ng mukha mo. Dami ini. Lami kina. Dili yun. Lami lagi na. Ay kadlok. Kung ipik ni Rombrag, mag-uyab nyo ko ni. Papa, kain kanan. Mino! Siya. Kira ka? Ang paminaw ko eh. Naman. Okay, kira ka? 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 Guwapo lagi ka ay! Ayaw, di ma. Sabay ta kita na. 시간에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 Ipiti choy lang, ipiti mo itong lihatag ba? Sweet naman yung mga animal. Matay ako ng hatag kung lumay pero ako bukoy uya ba? Bata, opto. Opto ako.
Love you, babe. Love you too, babe. Kamu tuh. Ay, babe. Man. Nga ra, mangihisap ko. Sige, sige. Bisa. Ayog panilip Ayaw, ha. di ba? Masakpan ko ani ba? Magtago ko kay arong masakpan si mailhan ko nga dili ko bai. Di ako mangihi. Nya. Samtang fix mo dalada. Yab na ko to. Ha? Tibo kayo lumay. Baik ka. Yan gid ka. Ya asam to. Nangihi pa. Tibo kayo eh. Nangi ada pet adla ka ba siya? Apa dito? Jadi kan may pasalamat sa kuha. Ayaw, di ba? Salamat ko mo nun. Gani, pagsyat, tagal ko nimo niya pagsyat, dili ka matag. Sato niya guys. Ako yab na mo. Sana all. Magahay pa ko. Sige, abutom na ako tong bibilab sa Ato, iyo. ato nagbalaya. Salamat ko. A few moments later. Dugay, mga balik ang uyab. Kuha itong pason. Uyab. Pindog man nung nangihi. Ayaw, di ba? Ayot to. Di malasa. Bayot pa yun ang nalumay. Una ko sa batay. Alig. May possibility soy. Nakita na yun ako nga na si Uyab. Itibo itong yatag anumay. Kung siya kabalo nga ako, ako kay Uyab. Ayaw, di ba? Ay, bitis mo. Babe, asa ka mo adto? Patay. Itawag ko. Balik na ko, babe! Nasa ko ito! Ay ko biyahe, babe. Sino, babe? Balik lang ko, babe! Ay ko biyahe. Kung ito si Bimate kay ngay og tambal ito nga pambawa sa lumay kay tay di sige bayot ako na lumay. Tibatik. Oy, sabar. Amba, May problema. Di mo na mag-kapoy siya man. May nangyari. Ayaw, di ba? sige pag nakay pambawala sa lumay. Tambal na pud. Ano man nga? Ganihan na ngayon. Kag lumay kin. Anong karon? Nawala na po. Sige dili pag lumaya to gi utinan. May batuta gid dala. Sa Bayot mo to. wala mo sure dai nga kanang babae ba yung dili? Sure no. Tagay og tambal ba bawa sa lumay. Ay no nanok itambal ito pawala lang sa lumay pod. Tagay. Sige tugod-gugod ka ba? Pabuta ko dire kay nako ihatag si mo pagkaon ko si mo. Sige, dali. Malasa po nimo manguyab eh. Pawala sa lumay. Natugi bilin-bilin ni papa sa kuha. Ta payot may na lumay. Ayaw, di ba? Tago ka na ko niki. Uy. Na ako hindi ko lumay dayo. Basta ihatag ko na ko ni patambal luya tong bata uy. Bayot ni nakuan. Oh. Tulog mo kay ka sa trabaho ba? Dara mo ni pang kuan sa lumay pang pawala. Wala sa lumay. Tanggal na. Ano na ko ni? Kauna na kaya ro nagkatong makita gato niya. Di na to masigdol si mo. Nakasasam po na. Umara na sila ko ba na? Ano sila kay Ha? kini ako nang ibili nun niya kay basig na pa yung mga ayo niya pang lumay. May mga tambal ba? Tuk-tuk ako. Ula. Lahi na kong hatag di eh. Ito na yung lumay. Di naman yung pawala. Di naman pawala sa lumay di oh. Tay na yun. Guwapo ni Bimate ko eh. Ika uy. Ang guwapo. Guwapo. Ayaw, di ba? Unsa man ka? Guwapo naman. Uy, unsa man ka? Kasi paggulit ka. Hindi mo guwapo. Napayo na masyukap. Ayaw sige pag... Wala. Tilawa ko ba? Uy! Uy! Sige, naunay ko, naunay! Watak mo ba po? Ayaw! Ayaw! Uy!